Atong niaging gabi iray mga igsuon natay gihimo diri nga dinner fellowship kay birthday man ni sa ato ang igsuon gihapon. Mao man niya mong paboritong dapit nga tapukanan pantalan sa Clarin igsuon. So naami diri kay nanganta mi diri sa Ginoo, and then at the same time na ay kaon, no? So indot man diri kay open air. So ang lugar po nindot siya, so naami diri mga igsuon unya, at the same time mag banding sa birthday sa ato ang igsuon. So mauni nagtapok nami kay padung nami mag-start. So diara ag amahan sa nag-birthday ug ang akong amahan sa kanunay panabang nagtapad sila mga senior citizen. Birthday celebrant, salamat Ginoo nga mga uban sa mga haton karon. Lord, among gibalik ang tanang dungog, himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus at tanang mag-ingon. Iyahan ng papa mga igsuning gakos kay nagpasalamat po ni siya kay kaning nag-birthday mao ni sige po og agdaw og simba ni iyang banggiitan nga amahan igsuon karon nasad siya sa Ginoo. You can hear the voices from your dearest friend singing a birthday song. So ning taknaa mga igso ng akong asawa mo wish niya. O tagaan ka ni Lord o kanang kasing-kasing mapaugsanon. O nya mailang poon. Yang pula ng mga taong paminaw nimo nga maripis kayo. Mga taong samtang nagapadayo na sila wish de mga igsoon aniyang iyang gwapo nga bana nagandam na sa atong panihapon. Ug akong asawa, ang uban, nagpailuna na pud silang kaugalingon ug dara gilatag na ning barbecue. Daghan man ni sinugba, na pansit, na ice cream, basta sagol-sagol ni mga igsuon, basta daghan ni mga igsuon. So this time atuan na ning ampuan para sugda na igsuon. God sa imong usa ka alaga, dear God, nga nag-birthday ni ining taknaa kay Lord. Continue to bless your life, Lord God, together with your family, Lord God. Lord, sanctify this food for the nourishment of our body, Lord God. And this we ask for in Jesus' name. Amen and amen. So nahumanan nato og ampo mga igsoon. So ang kada usa nagkuha na sa ilahang tagsa ka plato aron atong sudlan sa atong panihapon. Ug samtang nagsukad pang uban igsoon og nagkuha sa ilang panihapon, nag-awit pud ang uban diri. Mirmira, nakanta sila.
Kincharcos. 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 Mura yan. Isa daro. Ha? Gitar ko na ba? Ana nakili dala. So this time igsoon grabe ang ika-enjoy sa mo ang banding dinner fellowship mga igsoon sa birthday sa ato ang igsoon sa pagtuo. Lahi ang kalipay nga masinati nato, lahi ang kalipay nga atong matagamtaman sulod sa dughan kay diri man gud magdinasigay ta side nga nangaon magdinasigay sa usag-usa bahin sa atong pagtuo sa Ginoo ba no. So enjoy. Murag kami may nagsaba-saba raning taknaa diri sa Clarin Pier ug inyong nakita igsoon nga nag-iyahay tagpangitag pwesto nga kalingkuran aron makaplastar aron manihapon ug kanang nag-blow diha igsoon nga nagkugos og bata mao na ang ambungan gwapo og bagsik kayo nga bana sa ato ang nag-birthday. Okay? So again, enjoy kitang tanan diri igsoon uban sa presensya sa Ginoo. Usa man gud ang nga makapalami sa banding, no? Dili ang kaon kung dili ang presensya sa Ginoo, no? So darami diri nagtapok, nagtigom ning duyog sa kalipay sa tuang igsuon. So ang uban tuat sa may gutter okay, wala may kalingkuran, wala may nagdaglingkuran bisan asa lang nagpwesto. So again, lain-lain ang mga pagkaon nga naa diri igsoon. Salamat sa Ginoo no. Kung asawa, kung papa ug ako na igsoon, na man na kog kaon ani. Og daydaghang mga bata sa diri mao ni atong nag-birthday nagtakos ni siya sa lamaw igsoon. Butong ba? Kay mao po ning serve at the same time. So again, enjoy kaayo ang banding uban sa presence ni Lord, uban sa atong mga kaigsuonan sa pagtuo. Ang uban wala pa man diri no. Katora ning nakabakante igsoon kay dili baya jud bakante ang tanan. So salamat dahil sa Ginoo mong gipasalamatan sad ang family sa birthday celebrant nga nag-invite na to ani og si Itski lipay kay na sa ice cream. Paibog siya niya pagkaugmaan niya giubo dayon. Mao man ni kay wa man ni piti man kaon. Mao ni nga wa ni siya ka vlog igsoon kay gipaggaw. No, so again indeed usa ni ka mabungahong kagabion uban sa presensya sa Ginoo nga busog ning tanan. So mao na igsoon. God bless everyone.